nahamana dahil koronasyon na gawing liksi guys. Araka, lami ka ajo, bahala go na bisin gawon kaya araka gwapa magyapon ka mga bata no. Ning paso man no, pero pagkakatapusan na dyan, kinalasa na dyan guys, mga dyan paghuman na, ning andari dyan sa 45. Diyan karon day guys, magbuwag-buwag na pod ming liksi, kay mo ato sila sagna, hagman sila sa dyan esposo, amahan. Karato, birthday ba rin sa mga amahan ba no? Ang kreta ka ba eh? Diyan, mingawan na po ko mo ba? Yung gaya-gaya na po tayo magkita ha. Magbinuotan ka na ng Mama Julie ha, gihapon ha. Di mapasulabig, buwad sa init, ligog dagat ha. Kay maitim na ko. At sa tuwang ganyan, di na mag-shirt. Magsige pajama ha. Karong di maitim, di mapiklat-piklatan. Nawag kong tiil lima, madaghay piklat. Sige kong shirt sa una. Sige pangahoy, paaka gumigas. Karon di matikap kasuwag pangahoy kay pinangga mong mama. No? Love you. Nag-amping na to ha. Yes, mama ba? Gakas dali. Napiliksi. Dari, gakas. Napiliksi. Salamat naming Mami Purami niliksi kay Kuan. Si Jay nag-make up na magabi, no? Salamat kang Mami Purami. Kay Lister. Yung hilak-hilak inigbalik ni mo dani ha. Basig balik ni mo dani makatinga magdahom kag naa pa ko. Wa na rabas mama dani kay muli na po sa Alicia ha. Magdungan ang taron, hindi kayo mo balik mas mamas gawon. Diyan na pa may gikuhat si mama sa cellphone kay adyon pang Mami Purami cellphone. Isa mo cellphone mo. Pagkatong hinatag ni Ate Im, pa adyon pa. Mularga man pas mama ron. Hindi kayo mag-uli pa man ko higawon. Muna na raman mo. Muna mo? Muna to ha. Itag sabot ha. Sakay mo ba si Padong Dao? Ha? Nga naman kang nahinaktak mo ka? Bukaan mo makdo? Ha? Nga naman happy ka di? Ha? Happy di? Nga naman day? Ha? Maubas mama ni mo? Di man pwede kayo mag-work. Mas mama. Work man. Malabi ma. Pinangga man ng mama. Malabi ma. Hagdira ha. Bait na si Jam kasabot man gud na. Oh, bato na mo ha. Love you. So, panangin ng Mami Terry ka. Dadun ko kang Mami Terry sa Alicia, bi. Palaagan ka dato sila ka atiim. Laag ka? Nawa kong Lister tayo sa. Ikaw. Ninghilat. Kay mingawan ko ng mama. Ado, nakahilak hapit. Tapos mama mo mag-work. Ayun, nakahilak. Hala. Sayag, kagwapar. Bagabi arang gapar. Bani mong gabi, no? No. No. Bahala ko na bis in gaw, no? Bapa man gyapon, no? Ikaw lablab na mama. Matawag ramang ko ni mo. Hapit na mas mama mo mag-work. Hindi ka mag-work ni mama. Ako na yung magbantay ni mo. Manhinas mama Dani. Mubanin man ko ka Mami Terry Alicia. Basig mo laag si Mami Terry atos ang trabahoan. Makakita gapon ko ni mo ha. Kita gapon tanaw. Pati lati imba. Kita kas ang bibi nga gibantayan. No? Banin kang Mami Terry. Naggawanin mo atughag na. Banin kang Mami Terry Alicia. Kay giwingaw po ni mas nanay. No? Lah, naka-lipstick na no. Bye-bye na. Bye-bye ka nila dali. Bye-bye guys. Dad ako nun na si Jas Alicia. Huli ko muna dani. Kaya na pamasiri dani. Dad, ilaag dito ila ate. Merbe. Okay ramang guni ate? Dah. Basig na bali na imong mas. Bye-bye. Ban ha, di kalip ajo kalip te.
It's a prank. Mag-Jollibee ta dali. Lipay ka? Misunod si mama? Ha? Nilipay ka na apa si mama? Naghatid ko sa gawon, be. Diyan iniguli na ho, be. Ato kahag na, anja. Ag ako, work na ko, ha? Di na mahilak, ha? Magkaantag Jollibee ta dali. Be. Smile.
Yan ako bye guys. Tipalit ko ice cream. Snack nila daris bye da. Oy. Ate dia. Kaon jud ko ice cream. Sana all. Dapat utap hinatag ni Mariano. Sa kay hatag sa mo. Salamat, Sana all. Sana all. Salamat Mariano. Nanay. It's your birthday. Happy birthday. Jati ra. Birthday mo ka na dyan. Ay, pada sa pagkain na kayo. Diyan yung regalo. Salamat Doy. Salamat Doy Mariano. Salamat Mariano. Happy birthday. Pila na ba edad? 28. Sana all 28 kung nalagduha. Kana mo la. Plus 2. Kay tunaw na na. Nay.